Guys, may bunta guys. Nanapod may karon mag food trip na puntag gata. Away nani pag sakay sa kabayo. Nawa, hawad kayong bakero. Ya, tigidig. Oh. Hawad kayo no. Ana mo. Pagod. Oh. Wala na lason. Ana, narito. Sa ko lang, Bisaya. Walang kasan eh. Ano tirador sa green. Green na, dili sa kuha na. Green ang tirada na. Oh. Seryoso kay, di kaligtas ang stock ana. Nawa, di kaligtas ang stock. Hindi na kakuha ng tukog gani. Oh, tanawa pag himay ana. Mani among master Undertaker oh, pagbanig. Pun trip meron kay ulan kay gabi sa diri sa muang area nya. Mga silingan na mo ba? Awa, wala na pagsakay sa kabayo. Abot na siya kuha na Israel. Sa Gaza. Abot na siya na. Oh. Oh. Ang kolo, kuya kay himay oh. Mani among mga recipe na mo. Gata meron raw. Kay lubi o daghan. Green ang tirada ron kay global climate change green. Apa yun do? Saluyot, gikan dito sa silingan na mo, hilak ang silingan. Hilak among silingan. Mana magulay mi, hilak ang silingan, kami busog. Taod-taod. Paningot na ko da. Tama na lami. Taod-taod. Start cooking namin, mga nag-prepare sa midaan diri. Balik abot. Rama na mong gamiton na mong kuan. Gasol! Gasol mo ang aso! Na, wala pa man siya naabot siyang gi kuan, nagpagasolina pa. Pagasolina pang kabayo. Men, mga ona tamin. Oh, kana mo ang kuan. Sara sa. Mga kuan na mo, tura mong kaldero, puno pa kay na ron. Na, amana ni, mga ona mi daw. Awa, payat pa kay na ron, tura. Edgar, smile gar. Smile. Ano ba, smile? Wala mo si gamay, ang papa lang sa. Mga lovers in kuan. Sana. Tura. Mana yung mga mga model sa kuan. Guys, thank you guys. Masang iop kay kaon sa ko gutom kay yung kuan si istorya. Oh, gana kayong labi na ko, lamin kayong gata ba. Let's eat na, kaon na kay maligo-lig dagat. Ay, kuan ba? Anak ba? Anak kay mo. Gana kay bahog ba. Oh, grabe kay isat, wag grabe kay kaon. Kaon kay gamit. Ah, pinatabon pa dyan, maroy chicks. Alam kay kaon, no? Grabe ng bata eh. Tingin ko nung singot oh. Buhay yung t-shirt ba, yung trapo sa singot. Yeah. Okay, trapo. Ay, panyo daw. Wala siguro kahit pamahaw. Wala yun, pukaw bitaw naman O di dito. pa man ako ting mataron. Katawa ka sa estopya. Kaya nagkuhan siya ba, yung babae, yung singway anak. Anak siyang barkada. Kaya siya kwarta, siya ipadako sa anak. Karon yung barkada, na lalaki. Pakasara itong dato kayo. Kaya mo ito yung magulang. Mabulabog o mahila na anak mo ito, iangkon siyang magulang. Kung yung barkada na babae, nabuhay siyang anak, pakasla siyang magulang. Dato po na babae. Unsay title na? The Sun. Adi ka ni kay drama sa gago.
Di luwi nakuan ko to sa bata. Sa 5. Oh. Nya, tulog-tulog pa mo luha to sa. Tanaw ka sa. Day, dili man nga ng drama. Makatawa ka, makakatawa ka. Katawa ka ba? Katawa ka Mga kaya. tirada sa actor eh. Alas 10. Dugay o tigtulog. Alas 10:20. Awa gaya ano eh. Paabot ang aktor ay awa yun. Natanaw mga replay. 5 ra biya ka channel makuha ng TV. K-drama, hilig gago. Unya, tayo na pagkaw niya. Ano ko niya eh. Okay guys, salamat kayo na rin nun.